no sa 15% gradient sa kaon ka din eh 17.2. Good morning guys, it's me Ocio. Welcome back to my channel. Another week, so another episode sa my bike. Kauban nato karon ang akong mga office mates gyapon. Today's vlog very special. Kauban nato sa supermarket. So atong ruta karon is padong ta sa Morning Hills, sa Himontagon Hills. So panimi sa pagbike-bike. But before that, shout out to my fiancé. Let's enjoy delicious. Let's go. Si Supermark. Shout out Supermark. Bilin mo lang, strap na ko na ano. Oh. So sila Elias na lang ug si Papa nga tong giwat. Wala eh. Murag na pa to sa kuan ba? Dawis na siguro to nun. Dawis na siguro to. What lang yan eh. Okay, nakontak na naman sila Elias ug si Buds. So ato may makita nila sa Arisa Albor simbahan. Time check, it's 6:09. Tag makaabot mi sa kuan Morning Hills wapay alas 7. So para ni guli dili ni alas pag kay mo tungod sa init kay murag karon ra ba murag medyo sunny gamay sa na lang mabot alas 8 alas 9. Shout out to Ma'am Michelle nga kauban. Sunod lang ka Ma'am Michelle. Sa atong plantita nga si Ate Jane, hapit pa og mga kuano. Wow. Bite pero hapit gyapon. Plantita jod. Huwat pa min lang buds. Yung sila nga nako na sila sa Baklayon ron. So dami dapit sa Albor simbahan gawat. Time check, it's 6:14. 1 hour later. Asa na mo soy. Okay, niabot na ka na itong ipabot. Sila yung Elias ug si Bad. Oy, time check soy, it's 6:26 soy. Tara, uli ka tag, tagbilaan mo. Pan. Okay, murag 14 kita kabuok karon ba? Dagan-dagan kita karon. So mo na yung mga grupo sa BTS, Bike Ta Soy. Ang wa na mo diri karon si Ma'am Michelle. Padong nami karon sa Morning Hills. 6:28. Abot na mi galas city nato. Kuy. So init na kayo guys. At tubangan tigid nato ang adlaw no. Nabasan ni. Wala na gitag chicharon na ni. So sige lang kay worth it mo po ni siya unya. Later makita ninyo sa mga panakatug Morning Hills. Kita na mo sa siya ka lindot was makaabot mo dito. Pohon. So stay tuned. Libre. Okay, night track. Magaling kang kupal ka. Kasi pa washing. Murag gyapon mabuling na unya ning naog. Okay, this way to Morning Hills no. So last time na mong ani wala pa koy sensor ato para mo test unsa katas ana siya unsa kahabuga sa pila yang gradient ana. So later may bawa na to na si Supermark oh. Shout out. Okay, saka na tagsugod sa kaning sa Morning Hills. 7.6 gradient.
No sa 15% gradient. Sa kaon gid ni. Wato na to mga kauban dire. Subaw. .8 17.2 Kaya Sir Bong 17.2 gradient. Oh, kaya Nor. Hindi makaya zigzag. Pag ZZ. Ano ba? Na zina po bikas. Daka po di mong zipod. Ang gamay. Ah, supermark. Christian. Zigzag si Lance card. Lance. Ito na day. Tinangga kayo ba? Ang pa paligons tuhod. Kaya way ni noy. Simple kayo. TJ. Asa do gawa? 17.2, grabe oh. Tipson. No. Lingo eh. Okay ra ti Jane. Na. Ayo undang, spin lang. Okay, very nice. Nice ti Jane. Kaya. Okay. Kaya kayo. Okay. Welcome to Himontagon Hills. Recover sa. Okay. Unsa man master? Turong tae. Last time na mong pag-ari kay si Ate Jane. Naog. Naog. Pero karon kaya na. Hinod dire kay dili kay init na dahang kahoy. Asa si Jed? Oy, dugay kayo? No, likod. Sinay si Jed. Asa. Practice pa ito. Yan nga sa bagatanaw ko layo na kay nga. Huh. Nga pa may tunga gapatungas pa. Yan na kaya. Pahuway may karyot mga balik 5 minutes. So karon padayon mi sa among pag-bike. Kapag dito ang tumoy sa morning hills. Sila Sir Joel, Elias ug Buds una na lang kay wag na pa sila kakulian silang balay. So kami na lang ang dito no. Medyo lapok ka lang diri guys. Pero nadarag smile. Pero madarag smile. Suri bike na lang gad. Toda. Kaya buta na diri sa ano. Supermark. Ay na, supermark. Nagpahuway mo ito no? Ako giaga kay tinangga ka to, di malapok. Ay! Okay guys. Sugod na yung kuan. Toad sa mong bike. Kabaos pag gamay mong bike na mo. Tawa na, paano mo? Sorry bike.
Ha? Si Chan? Saan ti Jane? Ako ba? They ask you how you are, you just have to say that you're fine. They're not really fine. You just can't get into it because they would never understand. Day bat? Day bato dia? Okay kayo. Suri bike yun. Kinsay kasugo. Nagabot tagilaran. Tingnan mga tao kay klapok-klapok man. Ana lagi. Ana sakto na. Kay wato ka ti Jane. Sakaw na kay to ti Jane. Ay dare. Usaka oy. Sakaon. Tuod ani. Kita kayong view guys. Puwasa ta kayo murag. Una mo. Nganon dire mga may agilan. Ato lagi to. Nan, Nang scam silan. nan ari ito sa stem. Ayo aning ani. Ani awit sa stem ba? Ayo agi dire. Oh, ka nako. Mas nangurog akong tuhod. Nagkalag ko pero mga magbinusan ko na. Aba. Hawa-hawa. Bike pa more. Bike pa more. Kayo. Mas kapoy gidari. Promise. Lamay mag-bike. Sinor. Yan na sinor. Buwas sa sinor? Ato ha. Gaagak. Okay pati Jane. Lance oy. Hi, Lance! Matay may pagi-bike you promise. Pagsaka na ko magmuro ko tuhod. Pagsaka diri matay. Ano bagay na. Isunod na mo si Ocio. Ano si Rowas? Animal ka master, gitawag pa jud ko nimo. Ano na? Ano mo agi? Kapoy. Okay, sa wakas sabot na gilihan mo eh. Sa mga wala pa nakaari, morning at morning hills. Hi guys, buti gini sa Himontagon Hills or Morning Hills. So init na kayo. 8:31 na. Medyo nagugay ni no. Daghang mga kuan dito hunong ni kay ba nga tumba tungod kay lapok. So ano itong view karon. Sila. Master! Okay guys, dira ko to ba tong vlog. Until next time, muli namin karon sa Tagbilaran kay medyo init na. Again,
Shout out to my fiancé, sa Joy. Shout out to Ate Jane Alvarez sa pagpawam sa iyang GoPro 6 nga mao atong gigamit sa atong vlog karon. Thank you guys. For those nga wala pa naka-subscribe, please subscribe and please like and share this video. Thank you. Hi guys. Ito. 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 Inin. Gigi. Okay na dito. Dito.